Ang Departamento sa Edukasyon sa Konferensya General madasigon sa pagpauswag sa ginharian sa Dios pinaagi sa pinasikad sa Biblia nga pagpangandam sa mga kabataan, mga batan-on, ug mga hamtong nga mahimong mga misyonaryo sa kalibutan. Pinaagi sa misyonaryo nga mga eskwelahan ug lokal nga mga sentro sa edukasyon. Kami naningkamot sa pagsangkap sa mga estudyante alang sa kinabuhi nga mahimong usa ka kahayag diha sa kangitngitan, magdala og paglaom sa ilang mga katilingban. Ang edukasyon sama sa pagkabalaan mao ang buluhaton sa tibuok kinabuhi, usa ka mahinong danong bahin sa kasinatian sa tao. Niining Sabaduha, kami naghangyo sa inyong suporta sa pagpalapad sa maabot niining mahinong danong bahin sa buluhaton sa iglesia. Ang atong katuyuan mao ang paghatag sa mga materyales na ang mga ginikanan ug mga magtutudlo makagamit sa pagpundar sa insaktong mga pundasyon sa pagtudlo alang sa ilang mga kabataan o sa kakurikulum nga nakabase sa Biblia ug giniyahan pinaagi sa Kristohanong mga prinsipyo andam nga ipatuman diha sa mga eskwelahan sa simbahan ug mga eskwelahan sa Pinuy-anan managsama. Ang Departamento sa Edukasyon nakigtambayayong oban sa atong mga magtutudlo sa pag-andam, pagpahiangay ug paghubad sa sinugdanan o Genesis nga kurikulum o sa kaprogramang agi palambo ug gigamit diha sa atong mga eskwelahan sa amihanan ug habagatan nga mga unyon sa Brazil. Hinuon ang proyekto mas dako kaysa mga pundo nga ana. Kami nagkinahanglan sa inyong dako nga kontribusyon niini nga halad sa pag-andam sa mga materyales sa paghubad niini ug maghimo niini nga barato. Kini ang osa ka dako nga buluhaton apan kini maoy osa ka bililhon. Uban sa inyong suporta, kami makahatag og mga materyales sa pagsangkap sa mga gagmay taliwala kanato sa pagdawat sa Dios non nga edukasyon ug sa pag-andam sa pagbuhat sa ilang bahin sa paghatag sa mensahe sa ebanghelyo madto sa tibuok kalibutan. Salamat daan ug hinaot ang Dios magpanalangin sa mga gasa ug sa mga maghahatag.